kabsat, yan tangay adaptoy tayo. Pagbibingayan tayo ti dagdagaday na ngayon. Kuya. Iga po ta siksika lang ti babae, sikati mo nang agpilay na deng. Si kayat ko garag kuya, si kayat pa toy, gana jay. Datan, ti kay mau. Di sule. Jay ti kayat ko. Sige, datagarod ti panakabagbagi mau. Sige. Sige mga ay kabsat. Ay natoy mo ti mapuspuswam nga panakabagbagay. Ay ka, no, di kanya na atakin data. Diretsaw, ay sakto dahil jay mo posti jay, papan mong garajay. Dahil ti kahit kau. Ajay. Wow, dahil manaw. Kinapay ta garag kuya. Wow, Sige, tamo ti panakabagbagi mau. sakbit ko yan, ito yakbit ang banda. Ta, di makikita yun ta. Timit ki bagbagik. Sige garod. Okay, siya may ti pa nakapagbagit mo tayo natoy nababatayin. Ato yan. Datoy bantayin ka na di bangir na. Hinaji dagad jaya, hindi pasan di jay. So mati pa nakabagbagit. Kasta Awan in nagawa. ang nasaya at titungtungan. Awan ti aga apa. Agkikinawatan tayo. Gusto. Sige, sige. Ala, sige garod. Tungtungan, ayos. Ayos.